So guys, nakita mig manok hayas na tagtawag kanang mga wild chicken. Wild chicken. Pero nakita na mo guys. Now, nagpahilupad siya. Check ko lang. Depende naman sa tag-isa kung kuhan. Basta dili na ipagawas. Depende na kung sa ilan may baligya. Dili na baligya to para sa mga buyer nila ni Tata Silsaw. Dili na to. So guys, kami nakahangap. Haya pasingod na eh. Dulo lang walang hanggan. Pasingod mi sa Binagjuhan. Dari na mi sa ilang tol diboy dapit sa Kabungaan. Lubi al. Medyo tanadaan mo da. Ang plano ko man Una videohan kasi dito na. mga mig Laom mo sa butong. mga mig Kadyawan kay mig tangkay sa mga manok nila kay di daghan ang ilang mga manok kod mga budong ay sa likod do. Tago man ko pa kita sa video ba. Siungas ito tamo na. Pantang-tangay na ako daan tara si dungo na ko ruyo. Pagutang Sisaw na ay maglaw sa. Ano ipa? Mark bali. Pli! Pagkaban naman yan pa. Pagkaban. Ate ako mga kuan sa bayan mga pulirian. Budok si Porik pa. Ha? Tarantula si Porik. Porik kan mambulot ay masisa. Si Porik may tarantula. Ano ko nagtuin na At yun. Sino na nakita doon sa ano ko ana ay. Maldaw na on. Na to. Sa lang ko na ba din maanap ka mo tarantula sa kuan kay ato. Ato sa Sige kita tago. Mana sa Muna guys ang agihan pasingod sa ano po lugar nila tol? Ini ang agihan pasingod sa Napuroy. Dito mga baybayay, mga agihan dito ang farm ni Barbers. Sanali sa dito kuan simbahan. Paglargo ini nadayan. Hawa naman dito sa unahan guys, nga sa unahan hawa na. Ay, pambato magdayag sa butong mo. Naibon man isda kay isda kuno magdayag sa butong. Ato the partner kanang sa tunga guys kana. mga mimbar gudawan sa ilan ni. So guys, mga simbahan di nakarado maklaro kay kanong good daghan na mga kahoy. Mga simbahan dire sa simbahan. Dili nga yung simbahan. Church. Santo si at bangya banban. Semuanya yan. Mana guys, na nagihan pa simbahan. So mana yung karaan na farm ni Barbers na wala na makuan. Kini siya dakunin area. Ang problema kay wala naman makuan eh. May bayay sabi ni may bayay. May bayay may dire sa kilid. Kita ang breedingan nila sa likod. Tama na siya guys. Ana mo na bati-bati tagpalit na may aying na lupa. Ari aying ana kapalit. Oy boy ano mo? Mga tabili na ka. Tabili na greenan. So dari na ta sa Napuroy. Ano pa yun dire Pau? Napo Pau?
So may lugar na po unahan sa farm ni Barbers. Muna yung mga bayay-bayay oh. Dagga naghapon sila dire. Kaya nagailang kagalingon pista dire. Muna siya. Taka na area. Nanayla. Na. So, maintain kami diri sa una guys, basta magkupra si tatay, mangiban kami latiboy. Naglas na ako nakaari diri, anak ko edad to mga 13 ata to. Nice diri na ko an kay gabi ka presko. Diri mabaya, pwede ka magtanom-tanom ng gulay. May problema diri. Ambot lang ang signal dire. Nagkuhan ko na i-signal pero pag mag-data ka oh, kuandra A+ ra 4G? Sa command 4G na siguro. Tama na siya guys. Pambato gani. So guys, mo ini an area sana po. Grabe kahapon karang mga bayay. Dugay-dugay na gud ko yung kari ba kay tuna ako na agihan diri pa may suba pa man to diya sa unahan pa. Na pagyapo pa. So makadumdum sa gihapon ko. Dugay-dugay 13 years old na ko na last naka-agi diri na lugar. Munang dugay-dugay na gud. So halos mga kilaya sa diri nagguya diri guys, dili tanto kuan. Dili tanto mga lagso ra balik kun sa kuan pa. Mga kilaya ra gyapon. Oh. Dari mga taga-taga na anon ra man si Kulpalo. Oy, ano bunga bitaw team? Kulpalo and the family. Na sila sa dire. Ba na lamisa, dora ta magdaw. Kaya na magduwa kayo mo sa. So dumduman yapon ako guys, ang yapon ang suba. Na may raydak nila oh. Bayay. Bay nila tuli. Nasaan taman sa nag-vlogmang ko. Tuli. So na ako kilaya ako kung ano. Banggitan Alsiso. Amoy na pag-iitan Alsiso. Amoy ni Ijan. Amoy ni tigin sa kalupaan din nagagabi na. Dali sa bulsa santol daon, santol bayon. Napay bayabas dire, mayabas kami. Tabo man sila So naagya pa may nakasabay ng taga-taga na anon. Dari si Tata. Mga kuno sila unsay? Lantaw ko sila. Bang karon kadali. Mga kuno sila kadali kay ila ko na ikoral sa outpost sa BPLK diya sa barangay Asusina. Iban si Earning of si Ronald So guys, nakita mig manok hayas na tagtawag ka ng mga wild chicken. Wild chicken. Pero nakita na mo guys. Now, nagpahilupad siya. Doa dito. So tiyan na mahilabtan ini kay pabalik ko na mo kay muna mo. So manisya guys, hindi ko po buhok. Nagpilo pa dito kay inay ha. Lug pa to. Pasensya na ako mga video eh. Nagpilar gurg. Na balaan mo no kaya tipos on sa lain. Kuan no mga wild chicken kaya ko sumulupad guys. Kalaw kami nalanggam. Dari dire nagpilupad. Dan lagi. Dali lang tawa. Nani? Omae wa mou shindeiru. Muras din sa
professor na kuan klase. Dari mo ko kay Jeremy bago ba? Ako tag subay na lupad largo. Mo itlog ito. Na? Ano hilap ti kay ato. Ato kapa kay ato las amon. Naway ko an. Mo itlog tong balik to taon. Daon lagi. Mo itlog to. May kulor. Brown. Gabi ka lisod-lisod pa man ka mulupaw. Gabi ka abtik mulupad lagi kung may langgam. Wait og dangay. Dugan ka doon kasado ka doon. Wait lagi itong mga kuan ba manok hayas. Dito lupa nagpahilupad ato ko ah. Tagdira kayo. Balik ko na ito pag mupusa na. What the fuck? 16 na ba? Tarantula mo ba gani? Dili. Tagas na ko yan mo. Mag-wood spider. Nagpipi ka yung tigagan. Ha? Utod na migkadali. Butong. Nurot ng butong. Tapos nami duha ka buk na bagtan. Dako na. Isa. Kasi pagkatanong namin ako. Bago ko na doon, nakutaan. Ang uga doon. Hindi dawa. Hindi, pinanaw nila. Bangog naman yung. Sir, kamu kita ini na kayo. Ni, exotic naman yung. Tarantula naman. Tarantado naman yung. Ano yung tarantula na tabo? Panday na, mukhang panday na. Minlo. Ito yung panday. Papanday man ko no? Magsuhol. Magsuhol na ko. Wah! Itarak ka no. Ba't ka tanduay? Inayan na pa panday. Oo. Tuwilad bit. Suspended na doon, Gigi. Kuan, hindi sa tulong. Ato ka mag-open. Hindi pa suspended na, Gigi. Bitaw sa mga nga do. Nagpa-sulpot. Umay. Dito lang sa paparang kuan. Tuyog. Dito lang sa buyad. Dito lang sa kuan. Napaabot sa bayer. Yung bayer. Bernes pa. Ang tuwa magkakahoy yun. Tukod ba tukod? Ito ko doon sa tangker din tanan. Sa ilaw. Panti doon, panti. Sa spurdos kay palit patad kun magbiyato kahoy. Spurdos na tilaog sa duha tuyo. Kilid. Nice one. Naitay sundang oy. Igo kau. Ito isa ilain. Ton. Si may nanawag sa mo ya? Si may nanawag sa mo? Hamot ka mo. Mukra the viewers. Ay nung sunod. Sa buko. Adi ako sundang dad ako. Ka ba? Pau sundang pa kay pambuakay pau. Dili kabot. City ra doon. Abot. Ato na.
Bene man, balik ang manok Pau. Ano? Sawa? Ah, lisod sawa ko man. Tago naman good. Mga mama ko man, katikan na kay. Ito, happy, kuha doon, siding. Perta. Nang gaungas. Bebe! Pwede sa dito na bukon. Kung di rin na kahaponan ta. Mga pa dito eh, lahi magbuak, lahi magpanday. Gamay na. So, hapit na yung human guys. Pikas-pikas na mo daan kay para dali ras dyan biton. Tapos naghaling na si Artemio kay maglapo may katong amo nakita na itlog sa wild chicken kung sa amo pa natawagan manok hayas. So tagkuha na ni upo ko man ang manok na hayas kay lapuhan ko no. Pero di may matupot kay duha ra to ka buhok. Isa ka ba? Isa. Magbiyangi dyan. Yan dito tubig ko. Sayo rin dito. Tubig. Kids be doon, kids be. Kids. Amay kay Elmar dayon Pau. Paano ko kami tubig? Traktor. Pwede rin pala ang rin kids. Pala ang gamay. Okay. Watcha kayo magkano pag... Paglugsog, paglugsog. Bantay lang ay pantay. Na! Nabasa pa ka dud. Lagi yung pagbutanganan. Be. Balik samangat. Suod daon, suod. Eh. Tabong mo. Mahapon. Kaya turban itlog dito. Kaya daw. Dua ka buok. Hala. Nasto nga. Sige. Good. Sunod. Haling. Ay. Go guys. Tutusan yingo. Dili amo gay tagaling na mo diri. Dili na ipagawas. Di na ipalagay ato para sa mga bayar na ni Tata Silsaw. Dili na 20 minutes later. Oh, may gain na. Ato kas. Taloy. Nah, luto na itlog na. Betul patut matiglaw dito bi. Atis kasi. Nahilaw doon kids. Dili na nakagahit. Giro mo si Good. Kaya ano naman ako kanan? Magkuha ka butong Pau. Apilisan Pau kay mo inom ko Pau. So guys, mahuli namin guys kay tapos namin tanan. Okay, Pau isa Pau. Muli ang gud kami guys. Ug need na namo ng first kay lado-lado pamulian mga scouras pa. Pauli. So, amora to guys. See you on my next video. Babush.